The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All the Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 3 John chapter 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark chapter 9, verses 23 to 24, Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Jeremiah 17:14, Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Jeremiah 30:17, For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. Proverbs 4:20 to 22, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa naandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag kung nanapa ba kita'y mga sala. Kay kung dili na to isugid kini maong mga salang nabuhat na ito ning adlaw, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, o dili kita makasabot. Kay dili man makalihok ang balang Espiritu Santo sa pagpasabot, pagpatinaw sa kamatuoran. He is the only teacher of truth. And He can only teach us God's truth as we confess, name, acknowledge all our sins directly to God the Father by using the principle of 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not confession of your sins. It is faith in the Lord Jesus Christ. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Wala ang manluluwas, si Ginoong Kristo ra. Acts 4:12 nagaingon, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa, tumuo ka kang Ginoong Yesus, ug ikaw maluwas. Karon magampo ta sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimong nestanan sa imong pagdala kanamon ning dapitan na usab aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi ang tuni gayuna. Kini tanan grasya ra gyud sa imong
paglihok nganhi sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat sa maayong panglawas sa among kalanti pa sa among pangisip. Kini among pahimuslan o Dios kay grasya man kini nga kami magatuon sa imong balaang pulong. Tangtanga mga babagan niya sa mga nahuna aron kami makadupot lang yun, makapunting sa imong ikatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, sa atong mga igsoon diha ni Kristo ug sa atong mga higala nga nagasunod na ning atong ministry. Okay. Maayong adlaw kaning tanan ug giabi-abi na sab kamo niining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og unsa to atong title? Colossians Chapter 3. So ayaw kalimot ni kay ato ning giduputan yun sa taod-taod na. Okay. Padayon ta sa atong paghisgot o pagtuon niini, diin kita muhunong kagahapon. Una sa tanan, kitang mga magtutuo gimanduan sa Dios. Pinagi siyang pulong nga kita magatuon sa iyang mga pulong o iyang mga saad for our moment by moment use alang sa atong espirituhanong kinabuhi. Kita, being chosen of God, mga pinili, holy and beloved, ought to put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Nakana sa Colossians 3:12. O diyan sa versikulo 13, sunod nga versikulo niana, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Now, ato ta sa Ephesians 4:12. Ephesians 4:12, for the equipping of the saints for the work of service to the building up of the body of Christ. Now, ang but pasabot niini, to equip kita nga mga binalaan, mga pinili sa Dios alang sa buluhaton sa pag-alagad, work of service, ang pagtukod, pagpalig-on sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Actually, ang lawas ni Ginoong Hesukristo gihulma, gipurma pa sa pagkakaroon. Nga sa diha nga makumplito, mahuman na kini, mao na nang mudangat ang pagsakgaw sa simbahan. Sakgawon kitang mga magtotoo. We will be raptured. Now, okay. So, pagpadayon na ito niini. Kining Colossians 3:13, nagaingon, bearing with one another and forgiving each other. No, kining forgiving each other, ang original nga pulong nini sa afiemi. Og ang forgiven, okay, kantong gipasaylo, karizomai. Mao na original Greek word. Karizomai, forgiven. Afiemi, forgiving each other. Now, ato ta karon sa Isaías, kapitulo 43, versikulo 25. Isaiah 43:25. Even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake. Now, nanumdum ka diha sa Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you.
Kining complaint mo ba? Reklamo. Okay. Ang atong Ginoo nangutana o mangutana kanimo magtotoo. Okay? So, ang Ginoo mangutana kanimo, do you love me? Gihigugma mo ba ako? Ang imong tubag? Yes, Lord. You know I love you. We love Him because He first loved us. Now, diya sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 6, nag-iingo ka na, but showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Now, kining keeping my commandments, mao ni ang open secret sa Dios. Alang ka na itong mga magtotoo nga ito magamit sa atong kinabuhi. Okay? Keeping God's commandments. That's an open secret. Okay, dito sa 2 Chronicles 7:14. Nagaingon kini. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, kining humble, kay ang prinsipyo yun nini, only believers who are humble are teachable. Sila ragyo matudluan kadtong mapaumsanon. Kadtong mapangitason, dili sila matudluan. They are not teachable. Unya, mao nagiingon nga, humble themselves and pray and seek my face. Kining seeking my face, this is, ang pasabot ni, be positive to doctrine. So you can seek my face. Unya, ang turning from the wicked ways, mo na rebound. Okay? So sabta ka na, kaya mo ka na itong pag-interpret nining maong bersikulo. Now, in the midst of problems, tribulations in life, mga pagsungay, pangutano na to ang tagsa-tagsa na to kakaugalingon. Kumusta naman ang akong espirituhanong kinabuhi? O unsa na may kahimtang sa akong espirituhanong kinabuhi? Kay mao ka na ang nagaunang isyu. Okay? Nagaunang issues kinabuhi. That's the main issue. So regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. Kinahanglan gyud atong masayra na kana. And we should metabolize the Bible doctrine that we learn. Kinahanglan galingon na gyud kini. Pinagi sa paglihok sa, of course, that's the ministry of God, the Holy Spirit. Sa diha nga imong tuuhan na kanang imong gitun-an ug nakatunan nga pulong sa Dios. Alang sa unsa sa building up of the body of Christ. Kini nga atong ginabuhat. This is the process of building up the body of Christ. Ephesians 4:12. Now, Ephesians 4:14 sibog natos unahan nga bersikulo. Verse 14, we should study God's Word so we will no longer be tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine, by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. You see, aron di nata kanang iliyok-liyok sa mga kanang hangins doktrina nga mga mini nga paglingla. You see. So mo na nga ang Colossians 3:12 padayon gayud sa pagpahinumdom kanato. Put on therefore as the elect of God. Chosen kita, pinili kita.
Verse 13, forbearing one another and forgiving one another, if any man so and so. Ephesians 4:32, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Isaiah 43:25, I, even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Natiya mo na, kana mo na'y pagkamatinumanon sa Diyos sa pagpasaylo. That is God's faithfulness to forgive. Kaya binimo, sa diha nga usa ka magtutuo, magatinir siya og na ay mga kasilag o bitterness ngadto sa uban nga mga magtutuo, siya mapahitason. Mo kanay description sa usa ka magtutuo. You see, when he keeps bitterness towards one another believer, he is arrogant. Ug ang pagka-arrogante, supak kini, it contradicts the spiritual life sa magtutuo. Now, numdum ka sa tulo ka mga arrogant skills: self-justification, self-deception, o self-absorption. Di man ina? So, Colossians 3:12 again. So, as those who have been chosen, pinili of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Ephesians 4:32, be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. Isaiah 43:25 again, I, even I, am the one who wipes out our transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, di man ni kining prinsipyo nga, ang Dios lamang ang makapasaylo og mga sala. Only God can forgive sins. Principle kana. So, ang Mateo 6, versikulo 9, o labi na diha sa versikulo 13, tudlo kini, this is our Lord's Prayer. Our Father who art in heaven. That's the Lord's Prayer. And then Titus 3:5, timani, He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Okay, at tas Lucas, Kapitulo 15, versikulo 22. But the father said to his slaves, quickly bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Now, of course, we don't have to ask forgiveness to be saved. Dili. Di man ta mga pasaylo aron kita maluwas. Sayop na, wa na matunong sa kanang paagi sa Dios. Wa ka na malakip sa pagsanggap sa Dios. So kung balikon, we don't have to ask forgiveness to be saved. Di ta mga pasaylo. We only admit nga si Ginoong Jesucristo maura ang bugtong manluluwas, and that we believe in His saving work at the cross. Mao na isyos kaluwasan nga mo admitir kita, mo angkon kita nga si Ginoong Jesucristo ra gyud ang manluluwas o nga nagatuo kita sa iyang buhat sa kaluwasan
dito sa cross. So ang Acts 16:31 kanunay man ni natong quote, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Just believe and you are going to be saved. Mo nang pulong sa Dios. Di na mausab. Nya, di usab sa Salmo 51:4, against you only I have sinned. Ngadto ra gyud sa Dios. Kita nakasala. Bato kaniya. Now, kung bahay na gani sa pagpasaylo sa mga sala, kining gitawag og post-salvation sins, kita mga magtutuo ng kinahanglan nga mugamit sa prinsipyo sa rebound. 1 John 1:9. Unsa katuto ang 1 John 1:9? Nga atong kanunay kutlo kini sa di pa kita magsugod sa atong Bible study. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kay sa diha nga dili tamo hingalan sa atong mga sala, mosugid sa atong mga sala, then we are out of the divine dynasty. Nagawasta sa operational divine dynasty, sa protocol plan of God, sa plano sa Dios. Gawas. So, nahimo kitang karnal o disiplinahon kita sa Dios. Mga anak, mantaniya. So, aron kita mapanton, kanang kinahanglan kitang disiplina. But when that believer rebounds, sa diha nga siya mo rebound, mapasig-uli, no? Sabi siya nga to sa iyang pakig-ambitay sa Diyos. He will be restored to fellowship. Ang maong disiplina, nga iyang kanang nahiagom siya sa disiplina, will immediately turn into undeserved suffering. Sabot? So, sabtag na. So, ang pagpasaylo sa magtutuo, due to rebound, totally depends on who and what God is. Grasya ka na. That's what we call grace. God's dealing us is grace. Pinagi sa grasya ang iyang pag-atiman ka na to. Philippians 3:13, unsa gisulti? Brethren, I do not regard myself as having laid hold of it yet. But one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Matthew 6:14. For if you forgive others for their transgressions, your heavenly Father will also forgive you. Verse 15. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive your transgressions. Klaro man kayo ka na. So balik ta Isaiah 43:25. Even I am He that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Ephesians 1:3. Naghisgot kinig maximum spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Ephesians 1:11, naghisgot ka na og inheritance kadtong panulundon that God predestinated for us believers. Naatay madawat nga mga panulundon. 1 John 2:28, nagaingon kini. And now, little children, abide in Him, that when He shall appear, kining appear din He, refers to the judgment seat of Christ. Okay? That when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Naway mga uwaw ka na to. Nga namang mauwaw man, gumikan sa
pagkapakyas sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kaya binimo, whatever happens in our present life, na ay tuyo ang Diyos alang niya na. God has a purpose for that. Whatever. Bisag unsay may tabo sa atong kinabuhi karon. Remember what happened to Joseph? Inomdom ka pa ba? Kadtong nahitabong Joseph. He took everything with patience. And he ended up to being promoted. Na-promote siya unsa. Pagka-Prime Minister of Egypt. Kita ni mo? Grasya. Mao ni gitawag og grasya. Buhat sa Dios alang sa tao. Alang kang Joseph, mao kadto ang pagpakita sa Dios sa iyang grasya. Unsa ka tuibod pasabot sa pulong nga grasya? Well, sa in English, kini paglabas na pud sa atong paramduman. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Okay? Of course, diha na may atong gihatag kanimo mura og bag-o na kini, moderno na kining pag spell out nining pulong nga grace. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Unya, some believers define it as grace, God's riches at Christ's expense. That's the old definition. Sa lakto nga pagkasulti, ang grasya is what we do not deserve, we do not work for, and we do not earn. Or, it is God's undeserved favor to man. Mao na laing definition. Grasya nga kita buhi pa right now at this very moment. Grasya. So if someone asks you, why are you still alive? Tubaga dayon, grasya. Because God's grace is likewise defined as the plan of God. Mao ni ang usa sa definitions grasya, plano sa Dios. Hence, kitang mga magtutuo are still alive right at this moment. Nagaginhawa pa ta tungod kay ang Dios may plano pa sa atong kinabuhi. Sabtag yun na. Ug alang kanimo nga dili magtutuo nganong buhi ka pa man. Ibaw ka? Ni pambuhi ka pa bisan di ka pa magtutuo tungod kay ang Dios may plano sa imong kinabuhi. Nga, unsa may iyang plano? Nga ikaw maluwas. Unsa may paagis pagkaluwas? Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao na buot sa Dios nga imong buhaton. Just believe in the Lord Jesus Christ ug ikaw maluwas. Okay? In fact, ninumdum ka ba niya itong 7 ka declared wills of God for the human race alang sa tanang katawhan. Mao na yatong gihatagan kini memory aid nga Operation BAC GTSP. O ato lang ning lakbitan pag-usab nga mao nang ang B nga ang kabubuton sa Dios alang sa tanang tao nga mataw sila pag-usab will be born again. Unya human sila ma-born again nga sila mabinalaan, sanctified. Human sila ma-sanctified nga sila kontrolahon sa Espiritu Santo. Unya sunod nini nga ang magtotoo magpasalamat mapasalamaton for everything. Magmapasalamaton sa tanan. Maadunahan ba, kapildihan ba, kauswagan ba na masalamat sa Dios. Unya ang T buot sa Dios nga ang mga magtutuo mo salig
sa Ginoo. Trust in the Lord. Ug ang S nga kitang mga magtotoo mo antos, ug duha ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga panalangin ug antos nga disiplina. Ug ang letra nga P nga kabubuton sa Dios nga kitang mga magtotoo magmabungahon, be productive. Duha ka klaseng production usab, human good ug divine good. Ang human good, tanan nga mabuhat sa tao nga binuhatan nga maayo, kung tuwa siya sa gawa sa operational divine sphere kana, mao ni tawhanon nga maayong binuhatan. Apan kung tuwa siya sa sulod, ug yung buhaton ka ng maayong binuhatan din kana, nahog ka na og Diyos nun nga maayong binuhatan. So you can see nga number one in God's declared will is that ang tanang tao maluwas, matao pag-usab, be saved. Mao na nag-unang kabubuton sa Dios. And once you get saved, you now are supposed to grow, magtubo na sa imong espirituhan ng kinabuhi. 2 Peter 3:18, tubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Unsaon? Pagtuon, pagkat-on, pagtuo sa pulong sa Dios o gamiton kana sa atong espirituhan ng pagkinabuhi aron sa pagpatubo sa atong kalag. Now, anto ta sa 1 Timothy 2:2. Okay? Nagaingon kini bersikulo, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Ang verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. Now, okay, Colossians 3:14, beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Kining beyond is AP. AP meaning, unsa, labaw sa, usa, kanang beyond. AP. Unya kining love, put on love. Ang buot pasabot yun na is virtue love. Ang virtue love, by the way, is the advanced spiritual life. And it is love that God has provided. Mo kini ang sangkap sa Dios nga ni kanato, ang iyang gugma. Remember the verse? We love Him because He first loved us. You see? Ato siyang higugma tungod kay siya mo'y miuna sa paghigugma kanato. Romans 5:8. But God demonstrates His own love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Mo nang Christ died, ang pasabot niya na is unlimited atonement. Why limiti nga pagtubos. Now, kitang mga magtotoo, nanginahanglan kita og personal, harmonious relationship with God. Muna nga ini is rapport. We should build that rapport. Personal, harmonious relationship with God. Remember, we are facing, unsa may atong giatubang nga kinaiya sa Dios. Sa atong gipangtun-an nga mga kinaiya sa Dios. Unsa magi atong giatubang. What are we facing? It is God's justice, love, and righteousness. Kining tulo. Mao ni kanunay natong giatubang. O kining rapport, itong gisgutan, this personal harmonious relationship, nagsugod kini didto sa panahon nga kita naluwas. At the point of salvation, unya magpabilin kini dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Believer in time. Ano sa moment? And ends at the terminus phase 3.
sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Phase 3. Nainumdum ka pa ba ang tulo ka phases, tulo ka bahin sa plano sa Dios? Ang una, kaluwasan. Ikaduha, kanang believer in time. Phase 2 ka na. Niya kita sa phase 2. Ang phase 3, kung ma-promoted na ta, kuha na ta sa Diyos either by physical death or the rapture. Mao na phase 3. So, katong mga magtutuo nga nangamatay o una ka na to, tuwa na sila sa phase 3. They are promoted. Now, depende. Kung sila mga winner believers, then they are promoted. Kung mga loser believers, makanto sila sa eternidad apan wa sila inheritance. Way mga ganti, way mga purong-purong, wala. Well, they are in heaven. Apan ang ilang museum of heaven, kanang kabhang. Well, di put na makaingon nga kabhang. Tuatanan ang imong dawatonon unta. Apan igora kang mulili. Di na ni mo maangkon. It's too late. You see? Sa ato pa, atong maangkon, kining atong mga inheritance, mga ganti, purong-purong, dito sa Trinidad, kung kita nagbandi na ugon sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. If we are winner believers in phase 2, nagatuman kita sa kamunguton sa Dios, nagasunod kita sa iyang mando, fulfilling the protocol plan of God, o unsa. Nagpadayon kita sa kanang buhat nga maayo nga Diyos nun, divine good. Kay right after the rapture, iba naman tanya na, magahimo ang Diyos og unsa, pagtasal, evaluation. After the rapture is evaluation time, which is the judgment seat of Christ. Okay? So that's a separate study. So therefore, kitang mga magtotoo, nanginahanglan kita, of course, dili kitang mga magtotoo, tanang tao ning kalibutan na. Nanginahanglan kita og tulo ka adjustments. We need the 3 adjustments as members of the human race. 3 adjustments for us to make God ngadto sa Dios. Ang una, nainomdom ka ba nitong satjog, ratjog, matjog? Ang satjog, ato manguning gi-spell out kining satjog, salvation adjustment to the justice of God. Muna satjog. So just salvation adjustment. Mo adjust kita nga kita maluwas o kita nag-adjust ngadto sa hustisya sa Dios sa atong pagkaluwas. No na una. Ang ikaduha, ratjog. Unsa man ning ratjog? Rebound adjustment to the justice of God. Ug ang ikatulo, mao na ning maturity adjustment to the justice of God. Nga kita makakabot unta sa espirituhanon nga pagkahamtong. Kana mao man ang nga atong maangkon ang katakos sa pagkinabuhi. So mao na nga timanid ang gugma nato sa Dios. Our personal love for God is vertical kana. Apan ang impersonal love for man, that is horizontal. Now, sa diha nga usa ka magtotoo manag-iyal o kanang gamit lang siya sa tawhanon nga gugma, this is pseudo love. Anong pseudo? Mini man. Dili man ni wa man labot kini sa espirituhanon tong kinabuhi. Ang human love. No. That is pseudo, considered pseudo. Kaya it originated from self-justification, self-deception, o self-absorption. Numdum ka sa 3 arrogant skills? Diya nigikan kining human love. So, kining maong
kanang matang sa magtutuo nga ang iyang gamit human love has no virtue love. Wala siya manag-iya og virtue love. So, okay, balik na punta sa Colossians 3:14 nga nagaingon og beyond all these things put on love, which is the perfect bond of unity. Unsa tuning love? This is virtue love. Now, kung ang Biblia magahisgot ka ni bahin o gugma, kining maong matang sa gugma, this is virtue love. Ug unsa ning virtue love? This is a byproduct of the advanced spiritual life. Mao na ang definition ng virtue love. Resulta kini sa imong kanang advance, pagtubo, kanang sibog nga to sa unahan sa imong espirituanong kinabuhi. That is virtue love. O kining maong matang sa gugma is not what we use humanly. Meaning, mugamit lang ta sa itong pagbati, but spiritually, nagamit kita sa mga espirituhanon nga mga kasangkapan by thinking. You see, inumdum ka nga ang Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Kaya mo, emotion and thinking cannot go together. Dili man sila magkauban. They cannot go together. It's either one or the other. Sabot? Thus, kung ikaw mo gamit sa imong pagbati, wa ka maghuna-huna. You see? You are not thinking. But if you are thinking, gagamit mo imong mental attitude, you are not using emotion. Sabtag na. So, they cannot go together then. And when we worship God, kung atong simbahon na ang Diyos, we worship Him by our mental attitude, not by our emotion. Okay? Sabtag na. Hinumdumi nga ang gugma is related to God. Love is related to God. And since God is love, kitang mga magtutuo, makahigugma lamang sa Diyos, pinagi sa iyang pagi. Okay? We can only love God by His own way, not by our human way. Tigbabaw ka pong prinsipyo. Human solution or human way is no way. You see? Only divine way is the real way. You see? Hinumdumi, ang unsay gisulti sa Biblia, God can only be worshipped in spirit and in truth, not in emotion. You see? So, I hope na sil-sil na nimo. Romans 5:8, God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kani mga bersikulo nga akong ipang-quote. 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. 1 John 2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Verse 17, and the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Dinita mo hunong-una, at ipadayon ni ugma. So, ayaw sipyat sa sumpay niini. Kaya, daghan pa kitang pangisgutan. Bahin ni ining Colossians chapter 3. So, mao na nga ayaw sipyat sa sunod ni ini adlaw-adlaw, taod-taod patang magahisgot ni ini. Magampo ta. Ama na mong langit no, nagamasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among
pagpakimbitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat nining grasya. Nada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon niining among spiritual momentum every day in fulfillment agi og pagsunod namo sa imong mando nga magatubo kami sa among kalag pinagis pagtuon sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.